Gwardiya sa templo ang ipadala sa mga kadagkuhan sa mga pari o sa mga parasi. Sangkap sila mga hinagiban, mga parol o mga sulod. Nasayon si Jesus sa tanan nga mahitabo kaniya. Busa mitakbo siya kaniya o miingon. Kinsa inyong ipangita? Sila mitubag. Si Jesus pataka sa Siya miingon. Ako ini. Si Judas ang nagbudhi kaniya nagbarog dito uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako kini, misibog sila og nangatumba o gipangutana sila pag-usab ni Jesus. Kinsa inyong ipangita? Sila mitubag. Si Jesus pataka sa Siya miingon. Giingnan ko na ako nga ako si Jesus. Kung ako'y inyong ipangita, ayaw ninyong hinabdi kinikuban. Gisulti niya kini aron matuman ang iyang giingon, Amahan, walay usa kanila nga mawala niadtong tanan nga imong gihatag kanako. Unya si Simon Pedro nga may espada milanit niini og gitigbas niya ang ulipon sa pangulong pari og naputol ang tuong dalunggan sa ulipon. Malko ang ngalan sa ulipon. Mingon si Jesus kang Pedro. Isa ko ang imong espada. Nagtuo ka ba nga dili ko ignon ang buba sa pag-antos nga gihatag kanako sa akong amahan? Unya gidakop si Jesus sa mga sundalo uban sa ilang kapitan o sa mga gwardyang Hudeyo. O siya gigapos nila o gidala una ngadto kang Anas. Ang ugangan ni Caiphas nga mao ang pangulong pari niadtong tuiga. Si Caiphas mao ang nagtambak sa mga Hudeyo nga mas maayo nga usara ka tawo ang mamatay alang sa tanang tao. Si Simon Pedro og laing tinun-an misunod kang Hesus. Ang maong tinun-an kaila sa pangulong pari. Busa ikuyog siya kang Hesus ngadto sa awanan nga diha sa tugkaran sa balay sa pangulong pari. Nagpabilin si Pedro dito sa gawas dool sa ganhaan. Mibalik pagula ang laing tinunan nga kaila sa pangulong pari og bisulti sa babay nga dito sa ganhaan. Ug unya gidala niya si Pedro ngadto sa sulod. Ang babay nga dito sa ganhaan miingon kang Pedro. Dili ba sa kaman sa mga tinihan ni anak tawhana? Mitubag si Pedro. Di ako! Tugnaw kadtong panahona, usa ang mga sulugoon o mga gwardya naghaling og kalayo ginamit ang uli og nagdakdang sila nga nagbarog libot niini. Miduol si Pedro og bibarog uban kanila aron mainitan usab siya. Unya ipangutana si Jesus sa pangulong pari may tungod sa iyang mga tinun-an o sa iyang pagtulunan. Si Jesus miingon. Nagsulti ako sa dayag ngadto sa tanan. Ang tanan ko pagpagudlo, gibuhat ko sulod sa mga sinagoga o sa templo. Wala ako gisulti sa tago. Busa, ngano nangutan ka man kanako? Mo ay pangatan na ang mga tao nakaduo kanako, kay nasayon sila sa akong gisulti. Sa pagsulti ni Jesus niini, gisakpa siya sa usa sa mga gwardyang o giingnan. Nganong nakaako ka pagsulti kimo niini sa pangulong pari? Si Jesus mitubag. Kung may sayo ako sa akong gisulti, ipahayag kini sa tanan nga aniya dinhi. Apan, kung gusto ako, nganong gisagpa ang anak ko? Unya, ginapos gihapon, gipadala siya ni Anas
Ito kang Caiphas, ang Pangulong Pari. Itong higayuna, nagtindog gihapon si Pedro dool sa kalayo. Busa ang uban miingon kaniya. Dili ba usa ka man sa mga tinunanihan ng tawhana? Apan milibod si Pedro, miingon siya. Dili ako! Unya usa sa mga ulipon sa Pangulong Pari, paryente sa tao kansang dalunggan giputol ni Pedro, nangutana. Dili ka ba ang akong nakita uban kaniya dito sa tanaman? Og si Pedro miingon na usab. Dili! Og diha may mitugtugaw nga manok. Unya gikan sa balay ni Caiphas, ilang gidala si Jesus ngadto sa palasyo sa gobernador. Sayo kadto sa buntag ang mga Hudiyo wala mosulod sa palasyo kay dili sila buot mulapas sa balaod sa ilang tinuuhan bahin sa panglinis. Aron makakaon sila sa panihapon sa pangilin sa palasyo, busa bigula si Pilato o nangutana kanila. Unsa may nisumbong batok ning tawhana? Sila mitubag. Dili unta ko sa dayon kami kanimo kung wala sa masala. Og si Pilato miingon kanila. Dalan ninyo siya ug hugmi sumala sa inyong balaod. Ang mga Hudiyo mitubag. Wala ito pagkatapos sa pagpatay ng tao. Nahitabo kini aron matuman ang gisulti ni Jesus sa iyang paghisgot unsang pagiha siya mamatay. Unya mibalik si Pilato pagsulod o gitawag niya si Jesus o gipangutana. Ikaw ba ang hari sa Hudiyo? Si Jesus Mabuhay ang hari sa mga Hudiyo! og siya ipadakpa nila. Unya migula na usab si Pilato og bingon sa mga tao. Karon, datoy ko siya manhikan ninyo, aron mahibalo kamo nga wala ako'y nakaplagang katarungan sa pagsilod kaniya. Busa migula si Jesus nga nagsulob sa purong-purong nga tulukon ug sapot nga laptong pula. Unya mingon si Pilato kanila. Aniya ang tao! Sa pangangita sa kadagkuhan sa mga pari o sa mga gwardya kaniya, naninggit sila. Si Pilato mingon kanila. Kung mo ka na, kuhaan siya o bilansan sa krus. Wala ako'y nakaplagang katarungan na sinutan mo siya. Ang mga Hudiyo mitubag. Sa pagkadungog ni Pilato niini, gisamot siyang kahadlok. Busa mibalik siya pagsulod sa palasyo og nangutana kang Jesus. Tagadi ka ba gayon? Apan si Jesus wala mitubag. Busa si Pilato miingon kaniya. Dili ka ba matubag ka na ko? Wala ka ba mahibalo nga ako may bangom sa pagbuhi kanimo o paglansang kanimo sa krus? Si Jesus mitubag. Wala ka untay gawang kanako. Kung wala pa kinihatag kanimo sa Dios. Busa, ang tao nga nagtugyan ka na ako gana kanimo, mas nadaan pa kay kanimo. Sa pagkadungog ni Pilato niini naninguha siya sa pagbuhi kaniya. Apan ang mga Hudiyo misinggit. Ang hari sa mga Hudiyo ug daghang mga Hudiyo nakabasa niini. Kayang dapit din gilansang si Jesus dili man layo sa syudad. Ang sulat sa Hebreo, sa Latin o sa Griego. Ang mga kadagkuhan sa mga pari mingon kang Pilato. Ayaw isulat na hari siya sa mga Hudiyo, kung dili nga mingon siya, ako
Pilato mitupa. Ang nasulat ko, di ko nailisan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus. Gikuha nila ang iyang sapot o gibahin-bahin sa upat o sa kabahin sa matang sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinaihan. Ang mga sundalo nag-ignanay. Dili ato giningsiyon, magripa yun kita kung kinsay mapalag-iya nini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nila akong mga bisti. Busa gibuhat kini sa mga sundalo. Dur sa krus de Jesus, nagbarog ang iyang inahan o gagsuon sa iyang inahan. Si Maria, na asawa ni Cleopas, o si Maria Magdalena. Sa makita ni Jesus sa iyang inahan, o sa tinunan nga iyang gimahal, nga nagbarog dito, bingon siya sa iyang inahan. Babay, ani ang imong anak. Unya bingon siya sa tinunan. Ani ang imong inahan. Sukan niya to kipatipon si Maria pagbuyo sa tinunan. Humani ni si Jesus ganasayod nga ang tanan natuman na. Pagaron pagtuman sa kasulatan, siya miingon. Giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka o nagtunlob silang ispungha sa suka o gibutang sa usa ka sanga sa isuko o giisa nila kini dito sa iyang baba. Human nakatilaw si Jesus sa suka, miingon siya. Natapos na. Unya, midugo siya o namatay. Muluhod ang tanan. Sa krus. Ugon niya, ikuha kini sa mga tao. Gihimo nila kini kay Bernes man kadto adlaw sa pagpangandam. Og dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas dito sa krus sa adlaw ipapahulay. Saglit ang umaabot nga adlaw ipapahulay, balaan man kaayo. Busa nangadto ang mga sundalo ug laing ipamaling ang mga bitiis sa duha ka tawo magilansang sa krus uban kang Hesus. Apan sa pagduol na nila kang Hesus, nakita nila